Sama susah kebata nga masuso, mudako na na mahimo ng tao nga 40 anyos, ang iyang pagkatawa mausap, pero ang iyang gidakon o iyang tinubuan, wa mausap, busa sa lintunganay, dunay kalainan sa timang imong gihatag kanako, o sa tima nga akong giproponer kanimo, o sa dakong kalipay, imo sa nang ipirmahan. Salamat, Brother Sob. Sa ato ba ni-admitir ka nga dunay kalainan? Ang sunod akong pangutana mao kini. Kining doktrina sa papado, kung papacy, is this a fundamental doctrine of the Catholic Church? Sa lintungan na yung ang simbahan sa ginaudunay Pangulo, og mauna ang gitawag og papado. Lintungan na yun. Pero pagbutang og ngan nga kana papa, mahimong ulahin na. Sama nga ang mayor kaniadto sa lungsod ginganlan og El Presidente. O karon ginganlan alkalde o mayor. Sa iyang pagkapangulo wa mausab. Pero sa pagngan ni ana mao lamay na usab-usab, pero ang ginganlan wa mausab. Mao na nga tutupan. Sunod akong pangutana, Brad Sok. Makalungtad ba ang Iglesia Apostolika Romana kun way papa? Can the Catholic Church exist without a pope? The word pope or papa means office. Papa is derived from four Latin words. It is coin. By the way, it's only one word in Italian. Kanang papa amahan gina. Pero kining pong papa salin natin. P Petros, A Atsipit, P Potestatem. Mauna ang pong nga papa. Nga sa ato pa Pedro ihatag ko kanimo ang gahom. O niya, ang imong pangutana, makalungtad ba ang iglesia kung way papa? Since this is an office, when the person is passed away or has passed away, the office remains. Matod pa sa the National Catholic Almanac, in the absence of pope, the collegiality of the bishops becomes the office of the pope. It means to say kung matay ang papa, wa mawa ang opisina. Salamat, Brad Sok. Matod nimo kung why papa mahimo ang the College of Bishops. Asa man ang bersikulo sa Biblia ni ana? Mahimo bang sultihan ni mong publiko nga kung why papa ang obispo mo imo take over? Asa ang bersikulo? Nasa San Mateo 16:19, referido ni Pedro. Dayon na nga itong Ginoo, kanimo Pedro, ihatag ko ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson sa yuta, ginapo sa langit. Ang imong hubaran sa yuta, hinubaran sa langit. That refers to one person, that is Peter. Pero in kaso, og mamatay si Pedro, ang katilingban sa mga obispo o mga sumusunod niya ng mga obispo, doon na ba'y gahom? Doon na. Naasan Mateo 18:18. Plural na. Og ihatag ko kaninyo ang gahong. Bisag kinsay inyong gapuson sa yuta, ginapos sa langit. Bisag kinsay inyong hubaran sa yuta, hinubaran sa langit. Sa ito pa, na ang gahong usab ni Pedro o naasan ang gahong sa katiguman sa mga obispo in kaso kung mamatay si Pedro. Maunang naa sa National Catholic Almanac, page 190. Ang akong pangutana, klaro kayo, asa ang bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga kung why papa mo take over ang College of Bishops. Ang imong gigamit nga bersikulo, Mateo 16:19, wa kini maghisgot, ang Mateo 18:18 is addressed in general to the church. So ang akong pangutana karon, brother, suppose po nako, kaya ang Mateo 18 wa man magingon nga College of Bishops, mangutana ko ni mong bersikulo the last time, asa ang specific nga bersikulo nga nag-ingon sa specific ni mong tubag kaganina nga kun walay papa, ang obispo maoy mo take over. May rigog mga iksyon, nindot kayong pangutana sa akong pinangga. Kung giayo pagpaminaw ng akong tubag, dili na kinahanglan ni pangutana pang mga pangutana. Tungod kay nangita tag specific sa katao, San Mateo 16:19. Mangita tag linangkob ng mga apostolis, San Mateo 18:18. And what is the office of the bishop according to the Bible? Or rather, what is the office of the apostle according to the Bible? Na sa Buhat 1:20, bishop. Matod pa rin eh, pagkamatay ni
Hodas giilisdan ang iyang katungdanan sa pagka-obispo. The bishopric of Judas was replaced. Busa inigugma kong ngigsoon, akong natupag. Pero posible ang naaso na hunas kong pinangga, literal bagyod nga babasahon nga uway papa na obispo, ang naasa Biblia sa 2 Corinto 3:6, literanika, spiritus vivificat. The letters can kill, but the spirit of the word gives life. Dili sa litra por litra, kundi dili sa kahulugan sa litra. Salamat, Bradzo. Imong gisgutan ang mga kwalifikasyones sa dihang ilang gipili si Judas. Ingon nga puli, sa puli ni Judas, imong gihatagan ang ato makiksunan nga doon na sila ay qualifications. Mangutana sab ko ni mo, Bradzo. Kaimportante man kining office of the Pope, doon na ba sa mga kwalifikasyones antes mahimong usa ka papa ang tao? Ikaduhan akong pangutana, mahimong tingbo ni mo pagtubag. Doon na ba sa mga methodo? Okay. Okay. Primero, ang qualification. Doon na ba'y qualifications nga gihatag sa Bible aron muingon ta nga kana siya qualified nga mahimong Pope? Any official actuation of the church is sanctioned by the Holy Spirit. Bisag unsang kalihukan opisyal sa Santa Iglesia, labi na sa labot sa pagpili o pangulo, tubos na sa lamdag Espiritu Santo. Nasa San Juan 14:16, ang Espiritu Santo mag-auban sa Santa Iglesia hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buhat 16:4, ang mga apostolis na katigom o naghimog mga latid kung balaon. Ang pangutan na, unsa may qualifications aron mahimo mo sa katao, kausa ka papa. Well, ang number one, nga kana ubos sa lamdag sa Espiritu Santo, gipili sa katilingban sa Diyos, Santa Iglesia, pinagi sa iyang mga leaders, bishops, or cardinals. Kaya, with regard to qualifications, personal qualifications, nasa ato pa, kana doon na ginasay, kahibawasan sa pagtulunan sa Ginoo. O niya iya siyang ipuyan, kutus mahimo ang Ebanghelyo. Okay. Wapa tumatiwas ha, may mong tumpayan ko pa to? Wala yung pagkutana. Dili ba matuod, Bradzo, nga sa kasaysayan, sa papado, sa Iglesia Romana Katolika, nga dunay usa ka papa, nga 10 anyos, usa ka bata. Niya kini sa Church History by John Locke, doon na kini imprimator sa usa ka pare nga Katoliko, o git din he akong basahon kay allowed man kana. Nagingon din he, "The old abuses flourished more luxuriantly than ever. They reached their climax when at John's death, his nephew Theophilac, a boy of 10 or 12, was thrust upon the papal throne by the Tusculan masters of Rome as Benedict the Ninth, 1033 to 1045. So akong pangutana kini nimo karon mao, kay gibutang man kini as a genuine pope, unsa man gyud qualification aron ang usa ka tawo mahimong papa? Mahimo ba dai ang 10 anyos nga way buot? Mahimong usa ka leader sa labing dako nga organisasyon sa tibuok kalibutan? Mabitaw kong ningon ko ganina nga wa pa to mahuman, pero well, angay magyong bagtingan kaya niyabot na mag-usa ka minuto. One of the paramount qualifications, gagipili na siya sa College of Bishops. Whatever the personal defects or unworthiness, the Holy Spirit will provide that. Diha man gani na pili nga Santo Papa nga buang, o diha man gani na pili nga Santo Papa nga immoral ang iyang kinabuhi. O, mauna, tungod kay gipili sa obispo, then that is sanctioned by the Holy Spirit. Now the question is, ang Espiritu Santo wa ba masayop nga buang mo'y napili? That is one of the mysteries of the church. And that is one of the paramount proofs that this church is abided with the Holy Spirit. Kay bisan pagbata, bisan pagbuang ang mangulo, dili kini makatudlog sayop. Mao nang naas Biblia 1 Corinto 1:27 ni Ginoo, gipili ko ang huyang aron pakaulawan nako ang kusgan, gipili ko ang buang-buang aron kapakaulawan nako kadto mga makinanmanon aron pagpaila.
kakining simbahana ikuyugan kas Ginoo. Sa akong natubag ang nindot nga pangutana sa akong pinangga nga igsoon. Sigod sa akong hangyo, no? Walay kisaw kay dili man ni basketball. Ang utok may atong patukahon para makapaminaw, tanong. Okay, ang sunod mamulong mao ang negative side si Igsoon Ruben Empirado. Nga doon na say 20 minutos. Umans 20 minutos, pagkapasupot sa pangutana si Brad Sok Fernandez Sud sa 10 minutos. Mga binati ng mga taga Freedom Park, ug-usab ang mga nagpatalinghog nining maong telecast, among tinahod nga moderator, Attorney Migs Enriquez, mga maabtik nga mga sisters sa Daughters of St. Paul, ingon masab sa akong makigsunan o makahigalaan mayong hapon kaniyong tanan. Karon nga hapon na, atong napatalinghugan ang unang afirmatibo ni Higala Sok Fernandez. Ugakog yung gihuwat ang iyang pruiba nga kining Iglesia Romana Katolika maulang sa gihapon. Mihatag siya og usa ka basahon nga maingon nga duna kunoy upat ka mga ilhanan niining matuod nga iglesia. Sa di pa kita moadto niya ng maong punto ato ng usisahon kun unsa gyud kining matuod nga iglesia nga matod pa ni Higala Sok Fernandez mao sa lintunganay sa Iglesia Katolika. Una sa tanan, ang orihinal nga iglesia mao usa ka Jewish church. Mabasa nato kana sa Buhat Kapitulo 2. It was not a Roman church. It was a Jewish church. Ikaduha, ang iglesia nagsugo dito sa Jerusalem, dili dito sa Roma. Sa ato pa, sayop ka ng pag-ingon nato nga Romana. Kawa man magsugod sa Roma kung dili dito man sa Jerusalem. Sumala usab sa Iglesia Romana, the Catholic Church is the Mother Church. Pero sumala sa Galacia Kapitulo 4, Versikulo 26, the heavenly Jerusalem is our mother. Ang langit nun nga Jerusalem, mao ang atong inahan. Dili ang Roman Church. The Church of Rome was never called the heavenly Jerusalem. It was called Babylon. Sunod, ang mga iglesia sa Samaria, sa Phoenicia, sa Syria, o ang iglesia sa Judea, mas una kaysa iglesia sa Roma. In other words, sa wapay iglesia sa Roma, doon na ay kaiglesiahan dito sa Judea, sa Samaria, sa Syria, o sa uban ng mga dapit. Nagpasalamat ko nga gi-admiter ni Higala nga Sok nga ang ulo sa iglesia mao si Hesus Kristo apan matod pa niya invisible head. Unya ang extension kuno sa power ni Ginoong Hesus Kristo mao si Peter. Gikasubo nako nga wa gyud siya'y teksto nga napakita nga nagpamatuod nga si Pedro mao'y extension sa gahom ni Ginoong Hesus Kristo. Ni nakapakita siya nga ang mga kapapahan karon mao ang extension ni Apostol Pedro. Why bersikulo bisan asa sa Biblia nga nagahisgot nga dunay sumusunod si Apostol Pedro? My friend has to produce that verse nga kining mga papa karon are the legal successors of St. Peter. Kaganina nang utana ko kaniya, aduna ba'y qualification aron ang usa ka tawo mahimong usa ka legal og tinuod nga sumusunod ni Pedro? Kay bisan gani ang barangay captain sa atong kinagamyan nga purok, nakinahanglan pa man ang qualification, di ba?